and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Lingkod. Ano ya? Loy, saan naman? Di na ta mag-ago og maayo, sir. Dili na ta magkinahanglan og kumbinser ni Commander Lucio. Kaya gusto kyud ang mga datos. Ngayang uyab nga ginganlan og kati, pirmis madyungan. Padayon. Nabali, Sir Ronald. Imbis kita maoy may tuyo o maoy mo kumbinser, siya mo'y may tuyo o maoy may kumbinser na ko bahin sa pagbalikbayan ni Lucio. Wow. May proteksyon ba si Lucio kung gikinahanglan na nato siya? Depende rin na. May madawat bang rewards kati? Doon na pahinungod, Loy. Mahatagan gyud og pahinungod. Kanus gusto nimo nga makikita ni Lucio? Sa labing dali, Loy. Sa labing dali gyud. Okay, sir. Sa labing dali. Nagkinamhinam na ko. Nagkabikos-bikos ug magkahagba-hagba gyud sa kalisod unya si Major Rudy Almendras. Siya sa mga NPA kung mahibawan nga usa di ay siya ka DPA. Mag-set og date, sir. Kung kanus agyo ka makikita ni Lucio. Mubalik din ko ugma sa madyungan aron paybaon ako ang uyab ni Lucio kung kanus amo mag-istok sa Lucio. Nagbalik-balik man ka, Loy. Matod na ko sa labing dali. Gusto man, magkahimo ka? Magkahimo ka ba kung muingon kong karon-karon dayon? Ugma lang, sir. Papikin sa panahon. Ugma dayon. Ingon ko sa kate na makigsulti ka ni Lucio. Ano ka? Nansa ka? Matag-matag pa ba dayon kanimo eh? Di ay. Gusto din ko nga muripansin dayon inikaw man. Pat yun man sa tanim mo siyo. Ganon, kay kunimo. Kay dako kay paa. Dako kag loyo. Tako ko buko-buko. Manay kong ganahan. Dagkog lubot, dagkog paa, murag humba nga makamatay. Samang pa siyo eh. Pawayo na ako. Musikan round ko karong taon-taon. Ikaw si Bitaw. Karon pa siya ko makasugat og laki nga sobra pastoro kung magtumog na tanduha. Pikon makuni mo eh. Ug mao na sa kung paano ka ni Adto. Ug dahil nagkauyab na ta, nakaingon ko nga, krapihan ang tawhana eh. Ta, buwag ka na kinakong akumpana. Kay naaman ko malipay, hindi mo siya. Kawas pa, hadlok kong NPA eh. Mo nga, kung nabalaka ka, nga mo ismokoy ko ni mo, ayaw cute anak dong. Kaya hadlok kay ko ni mo. Commander ka, kot. Di masag ka magmangay. Kaya tungod sa ni mo, nakadispal ko kwarta sa among padulanan. Kita gitingali ang giabot sa kapalaran. Kaya karon, murag hangtod sa hangtod naman. Kining atong kahimtang. Kano sa ka gani makiksulti sa opisyal ni Sir Loloy? Ugma na yun. Sige, ugma dayon. Ready ka na? Ikaw nga akong giagad, sir. Saan na sobre, sir? Ihatag ni Kathy. Okay, sir.
Planuhon na ako aron safe me nga magkita si Lucio. Ato ka na? Ato na ko siya. Amping ah. Bawaan ganyan ako nga naakas laing anggulo. Pikasong dagit ka. Tungaon ka ng lawas mo nga pinataas nga pagkapikas. Sa manis Lucio, oy. Ito na ko, oy. Bye-bye. Puslan man. Puslan man! Loy! Hoy! Ding! Yan na, yabot na. Milausog sa ka sa treehouse. Tuwas tunga-tunga sa punuan nga kubo. Bubukik purul nga gisunog. Ang sanday mong duha. Nagisabot din mo, ha? Dali, aragod. Nami hilom nga transaksyon, Ding. Pabor ni para na itong mga militar. Anto na ni Ding. Mo ba? Okay, way problema, buddy. Way problema. Dali ko na. Kaya na sige panli-li din niya, oh. Aw, kung muhayang ni siya na ako, mabalibaday ko. Iya. Maunahan gede ko ni Muloy. May plano na ka? Ada kita lo tagog timing. Oh, mo ba? Musagog ka. Bisa todo mura na siya lumod na kanako. Pero karni mo sa gyapura. Babae ko na. Lakaw na lakaw, Roy. Lakaw na. Ato lang niya. Okay. Karong gabi ang gusto ni Commander Lucio. Bisan unsang orasa ang gusto ni Sir. Karon lang gabi aron safety si Lucio. Oh, sige. Karong gabi sila magkita, si Lucio o si Sir. Dili kit mo mahay kung inyo lang pangkaon si Lucio. Daghan kay mong mahipawan bahin sa mga NPA kikan ni Lucio. Bulahan mong mga militar, pinaagi ni Lucio. Paminaw mayo, Kathy. Maminaw ko, Sir Loy. Alas 8 sa gabi. Kuyugi lang si Lucio, ha? Gikan sa inyong gipuyan, ngadto sa bulingan. Tupad sa simbahan. Okay. Dito ka kutob sa bulingan, ha? O nga ako na mga kauban ang bahala ni Lucio. Unya ako? Ayaw ko pala ka. Kay ako sa bahala ni mo. Ikaw na'y bahala na ako, Sir Loy. Oh, imo ni. Mingon ko nimo nga doon na kay palipay. Huh? 5,000 na. Ano ka, uy? Puhunan nimo na smadjong. Sige na. Sabot mo og si Lucio. Kaduaon man ta kong matchong, uy, pero... sige, uy. Mapauli na ko, Sir Loy. Ato na ko, ha? Kati, Ansa, Sir Loy? iday. Lamiagin ni Mantanahon magpakigkol ka. Ansa ba ni, Sir, uy? Kamatikot ay ka? Abi na ko, gwa. Ari na ko, uy. Gitoyo, giniag labyog-labyog ang yan lubot. Ansa ba ni, Sir Loy, uy? Galingi pa giday. Sakto ning orasa. Moabot ta dito sa bowlingan nga hapit ng alas 8. Kariyot. Gilili ni mo ang kawas? Sige. Una akong kawas. Dali. Mingaw man siyo. O may taos palipot. Sira na kupultahan.
Tara sa motor. Sakay. Kakos na ko. Kinsa kaning napaingon din. Ayaw ka pala ka. Ato siyang kontak. Si Loloy ko, siyo. Sunod lang aning niya sa kuloyo. Sila na bahala ni mo sa imo tuan. Kung saan ka tinuod ba? Tininood nga mga komander. Dako mi og respeto ni mo. Tun kay dalaygon kayo ang imong giluwatan nga desisyon. Kaliho. Kati. Ako lay hatod na yung mamkati sa inyo, komander. Part. Nanas Lucio. Na, Komander. Komander. Kumusta man ka? Unsay imong gibati? Kuil ba og hadlok kang akong gibati. Safe lagi to imong uyab. Na. Saman. Di ko makamao mapadagang motorsiklo, Sir Luloy. Uy, magpatod unta ko nimo. Oh! All the time! Basta ikaw na? Dali! Niya naman kasi inyo, ha? Ato na ko? Balik na ko sa kampo, Kat? Kati? Loy, sa una na akong pagkakita ni mo, naipog din ko ni mo. Loy, ako na ko, Bing. Ako may hagdumi mo! Nagtumot sa ko ni mo, Kathy! Bawa ko, Loy, ha? Bawa ko, Loy. Ulang? Bawa ko, Loy. Kajunas, Pahugyapon, Commander Rudy. Nag-ipon na si Commander Lucio o ang babae nga nanugati. padayon. Kagapon pala kasuod si Kate o kiningingan na nagluloy o sa kamilitar. Padayon. Dali na sila nagkasuod. Murag doon na sila kikasaputan. Kaniha sa dawan, nakita na sa sila si Kate o si Luloy. Kaniha sa alas 8 kapi, amos nang gisundan si Kate o si Commander Lucio. Nauhay ng tingali mi o gamay. Tuod kayong among nakita. Mao na lang sila si Kate o si Luloy. O si Commander Lucio. Nawalan na yun. Nakigsabot na si Commander Lucio. Ibaligya na niya ang kalihukan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!